Usa ka batang agila ang nakitaan sa Davao del Sur ni atong Martes sa usa ka residente. Samtang batag tuig nga ginadesenyuhan sa anak nga artist sa Mandaluyong City ang pansyon sa iyang namatay na nga amahan. Og sa nasod Japan, usa ka sakyanan ang giimbento sa usa ka startup firm nga dakong tabang sumala pa matag dunay emerhensiya. Si Jaira Mundes sa report. Usa ka batang agila ang nakitaan sa Davao del Sur niya itong Martes sa hapon, Oktubre 26. Sumala sa nakakitang residente nga si Junjun Permeto. Unang higayon niyang makakita sa mong langgam, busa dali niya kining giturnover sa kapulisan. Hinuon niya itong Miyerkules, giturnover sub sa Hagonoy Municipal Police Station ang batang agila ngadto sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR sa Digos City. Samtang, kinina ang ginabuhat matag tuig sa artist nga si Jay Valencia sa Mandaluyong City sa pansyon sa iyang namatay nga amahan. Ginapinturahan niya og naggadayang disenyo ang pansyon nga dunay kalabutan sa mga hilig sa iyang amahan. Tuig 2008, dihang namatay ang amahan ni Jay tungod sa heart attack. Hilig sumala pa sa iyang amahan ang pagpanigarilyo, pagdula og basketball, pagkanta og pagtugtog. Plantito sab sumala pa ang iyang amahan. Karong COVID-19 pandemic, nakatabang sab sa pamilya ni Jay ang ginabuhat ni ining murals o kaha commissioned artworks. Ug sa nasod Japan, usa ka hover bike ang naimbento sa usa ka startup firm. Kaya ni ining mulupad hangtod sa 100 kilometers per hour ug mudugay sa kahanginan hangtod 40 minutos. Gitawag kini og X-Turismo Limited Edition. Sumala sa CEO sa startup firm, magamit sab kini sa mga rescue operation alang sa mga lugar nga lisod ang dalan. Ang presyo sa hover bike, mukantidad og $680,000 o kapin 34 million pesos. Jaira Mundes para sa Bayan.